Hepa! Okay, kandabong. Abot namin sa trail. Haway ta. So, naabot namin diri sa Jampang Trail. Nazareth Trail. Kasamaan, tara. So, ano na ta? What is up, dudes, Agawons? Welcome back to my channel. We are going to have a trail ride here in Jampang together with the dudes and the Agawons. Trailing behind me is Kuya Cris, Renz dude, Kuya Chito, Kev Cal, Kuya Brandon, and dude James. Lagi? Okay, ragyo ka nga mga rutaha, Agawons. Kaya ragyo kayo. Pwede ragyo kayo ni siya sa mga beginner. Sama na ako. So, okay ragyo. Ayay, nataga ka. Naus-us akong lingkuranan diya mga dudes. Tapos kapoy na maghunong. Diretso lang niya. Lisod ba ka na i-pedal kung ubos ang lingkuranan. Laylay kayo. Hindi. I can say that this is a beginner-friendly trail. Maybe it is a 5/10 in difficulty. And there's 1 or 2 technical steep descent. Oh, di ba may pabisaya at English akong nalalaman? Tapos ngayon Tagalog na naman. Tae! Balik tag Bisaya eh. Dali ra yun mo ma-access ni nga trail kay dool ra gyud kayo. Meron ni siya babaw sa Nazareth. Tapos liko lang ka. Dali ra gyud kayo. If you want to know the location, you can just comment down below. Tapos I'll just give you the location na lang para mas klaro po na ako. Okay, disudan ko explain karon po. So, comment down below lang if you want to know the location na yung trail. Agi gamay. Oh yeah! Sabi! Di rin na ako ma-feel ang pagmahay nung wala na akong i-adjust ang ako ang kuwanda yung lingkuranan. Ilaylay na kayo, ipidal diri, ilapita. Ubus kayo ang lingkuranan, sakit yung paa. Ha! Kutasa! Wrong move pagyud kayo ko diri sa unahan kaya ako pagyud siyang change gear pagyud sa hinay kayo kayo pahumukan ako tanon ano gid na mo gid no ako speed it's region penis ako sa aduloy tawa wala lawas ta paway. So first part sa tuwang Jampang Trail is done. Diri sa unahan, lahos lang kagamay, tapos left turn, so maabot ka nga agianan. Uy! Diri, wala naka-change gear daan, and again, ako nga lingkuranan, ubos ra kayo, lisod kayo i-indap, tapos need ra pagid na akong speed diri kayo. Para dili ko ma-outbalance ba. Plenty of dead trees man ang kuan. Nag-abong sa dalan sa manita ng tagpagi. Tuyok-tuyok lang sa tani mga dude Agawons. Natabunan. Natabunan.
Kailan ta? Hop. Manukad ko ha. Manukad ko ha. Ako sa ha. Ako sa ha. Hepa. Okay. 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 Rajamoy. Okay. So, ato ang second part sa ato ang trail sa Jampang is done. Padung na ta sa third part. Agi gamay. Salamat. Actually, need ka mutanga diri gamay para makasulod na ka ang third part na itong trail. And pasensya yun kayo if bati na quality sa video. Hapon man gud mi nag-start and it's close to evening na karon. Ngit-ngit na sa magpadaghan kayo og kahoy. So ngit-ngit and shaky na ang video. Ako lang gyapon ning airpin para makita na ninyo ang ruta. So sana masabtan ninyo mga videos. And di gud na mawala ang mga ero, mga agawon. So na may mga ero, kita reduce speed ta pahinay ta kay basin bulabog na maguklon ta. Bato. Pwede mo, pwede dire. Pwede diha, pwede dire. Dire yung nindot day kayo dagan kayo og ganang gap and ugat-ugat. So nice po siya nga training. Okay kayo? Pwede dito. Okay kayo? Lumiya Renz ay. Lumiya ay. So mo to ang third part sa to ang trail. May pag nakayon ko nga ako yung una para maka pwede dito ta dito. Okay. Kuan lang apiki kung magasunod. May pa niyo napay nga ni. And mao ni ang fourth part sa trail and pwede na to ni matawag nga recovery. Ride na lang ni padulong sa langtad kay relax na lang man taan eh. Pero if ato ning ibit ang time ato gyapon ni Larason kinindot man gyapon eh. And if ever na makalabang mata dali tubig pwede jaman ni mo if maayo ni gagay pwede pa siguro if maayo lang butangan na lang ni siya small bridge para maagi ang bike para nice. Oh, giyan orang Manila bay. Gini lah. Aku ba. Yai ka. Huh. Gabihan na gud may mga agawon. So ano na hinahina na lang may padulong naman pud may ulian and
close to end na ang tray. As always mga dude Agawons, please do leave a comment para pwede mo makasuggest po ba. And comment na po sa inyong tanaw, basig na pa ko'y dapat i-improve. Open ra ko na, and if giganaan mo sa akong videos, please na lang pag-like para makatabang po siya na ako. And if you really like my content, then you can always click the subscribe button para maganahan sa dito. So, salamat yung mga dudes sa gawin. No, di mga bato ug kanang ugat. Spread positivity, dude Agawons. See ya and peace.